pagbati. Ang akong gibati sa adlaw-adlaw murag panahon sa Pilipinas. Usahay sidlak og makasuraw, pero usahay di mada puro di malas. Sa trabaho, ito't ang agtang, pero tungod sa trabaho, wala og tuo, walay kahumanan. Pero naana sa balay, magmika ra magharay-haray, ang dughan nagbugdo sa kalipay. Sa minsan unsa pang sa gubangon, kining tanan among harungon. Sa walay pagduha-duha at ubangon, kung kita tanan nagkahiusa o naghukong. Sa pagbati, maduyog sa panahon, kung doon bag-ong o uwanon. Pero kung nanay bulos o SRI, hayag o guwapa ang panagwa